istorya. So mao to mga kasama no ang inahan karon mobalik ta ni Sir Ameo Yating. Sir, unsay ayuda ninyo nga nadawat pagpauli? Kuan bugas then katong malong banig o Kwarta, wa mo gud kwarta financial ana. hatag man pud ang alison. Pila po? Ang katong ako kay 15. 15 mo ha. 15 din sa mayor pod kalibo. Kalibo sa size mil. Wala pagikan niyo wala mo pasaligi nga doon na po mo laing madawat. Wala na po may kakuan sa kanang dali mo gud pud may para makauli lang gid may abot lang gid may dre. Oh, Ang ikuan lang makakuan lang pamasahe. na makauli lang mo muli niyo ha. So kamong upat sir gitagahan jud mo hinabang kamo talang upat Financial. Na pero wala po balo. Pilay lahat. Pilay lahat kay kana sa kuwara pud may nakuan. Ang ilaw wala ko balo pilay lahat. So ang asawa, sa po yung gibati ka sa asawa no? Sa tungkol pagtanong. Ma'am, unsa may imong gibati nga ibaw ka nga nalunod ang barko gisakyan sa mga bana? dili lalim ang kuan ay dili gid lalim akong gibati nga pagkabalo na ko nga kalunod sila kay maningpalag ra wala ka balo nga ana day ang mahitabo. Sumotong pagkahibalo na ko murag namurog akong mga unod gikan gahapon gabi So wa. di ani Tring ko nung balik ko na pati bin kong kuyawan ni Gikan gahapon hantud na pagkagabi wa ko kaon labad ko kung ulo kay mo lagi murag dili na ta kasabot sa tong debate pero pasalamat ko dako sa Ginoo nga bisan sila mga kapulian nga naabot sa ilang kinabuhi wala ra pud sila gipasagdan uban silang mga igsuon wala na og katong mga gamit nga wala na sila nakuha bisan gamay at least na ruwas na sila kay pag kinabuhi mawala dili naman mabalik ang mga gamit makitaan naman ang dako jud kay kong pasalamat sa Ginoo labi na sa tabang nila paunsa ka nakabalo kagahapon ma'am nga mao na nahitabo no nga nalunod na ang barko nga bisakyan sa imong bana o sa ilang mga isuon. Nakabalo pud ko kay giignan ko sa ilang magulang kay iyaman kong amo nagpahibalo gud nga pag adto sa balay anang buntag duyan ra ko min kay abot man si Kuya Glenn dito ingon nga Jen nakabalo ka nga ang barko gisakyan nilang Leo kay nalunod. Din mo to kalit ko og pamangha din nakuratan ko anong usabot sa akong gibati din ingon si Kuya nga kuan mao tong gingon din mulaos ako dito sa mama kay pahibalo nako din mo tong pagtan-aw nako sa cellphone nag-search ko nya kay gisindan ako niyang picture sa wala pa sa nanggikan nya katong barko gyud ni Alison nya pagtan-aw nako sa video mao man jud ang barko ilang nasakyan mo tong pagpakita nako nga o jud ko kasabot sa akong gibati ato kay gyud akong hilakay antud karon nalipong pagani ko kay wa ko kaon dili jud lalim ang ilahang naagian. So karon sa may imong gibati nga naa na si mohang tapad imong kapikas kinabuhi og sigurado na luwas. Ako jud kayo ko og kalipay kay dili basta-basta ilahang naagian jud. Nagati gyud akong dakwag pasalamat sa Ginoo. Doon na ba mo anak ma'am? Oo naa isa. So at least safe imong bana nga nakauli din mo. Tagaan pa jud sila sa life sa Ginoo. Sanda ko kay pagsulay nga gihatag sila. Kaya musugod ka, mabalik ko sila Malaysia. Ako ra kung pare sa kuang agdon. Magsabot ra pud mi wala ko dili ko pud ingon nga dili magkuan kanang kami yung duha man magsabot. Siguro mga pagsulay lang gid ni. Dili man gud nato matag na ang panahon unsa ang mga pagitabo nga papulian nga naabot sa tuang kuan. Thank you kaayo ma'am. So mao kadto mga kasama mga idol no ang mga manag-igsuon nga taga Puro Casingco, barangay Sayog San Miguel, lakip na usab ang ilahang masamong nga swerteng nakaluwas kagahapong adlaw human nga nalunod ang ilahang gisakyan nga barko mga kasama mga idol ang MV Tricia Kirstine 3 nga iya sa Alison Shipping Lines. Ato nga nasayran mga kasama nga kini nga maong manag-igsuon manimpalad unta dito sa Malaysia sakay sa maong barko apan aksidente kini nalunod kagahapong adlaw kung asa ubay-ubay usab nga kinabuhi ang nakalasa. Nalukad karon dinhi sa may barangay Sayog San Miguel, Zamboanga del Sur. Kauban ako sila si Radyoman Buknoy Dumapit, Radyoman Adams Taburada ingon man si Radyoman Christopher Luna. Ini si PR Radyoman Jesmar Alawan Tatak RMN.